Hello everyone. Let me discuss to you about the topic of the word holy. Atong tunan kini kung unsay kahulugan niining pulong balaan. Atong tunan kinsa ang mga balaan sa Biblia. Excuse me. Ang balaan sa Biblia na sulti may tungod sa mga katawhan naggiluwas sa Ginoo nga sila nisalig kang Kristo human sila nangayog pasaylo sa tanan nilang mga sala o sa diha mismo tungod sa dugo ni Kristo nagiula dito sa cross nga sila ginuan sa tanan nila mga sala na nahimo silang balaan o sa ilahang pagkaniluwas gilahi sila gikan sa kalibutan nga mga katuyuan tungod sa ilang pagabalaan nga buhat sa Ginoo nga sila gilahi aron sa mga katuyuan sa Dios. Mao kani ang pagsapot sa kahimtang sa pagabalaan. Atong basahon ang Biblia diri sa sinulat ni Pedro. Nagaingon diri ang pagabalaan naghisgot sa mga katawhan sa Ginoo. Mao kani ang sinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Romano, taga-Corinto, taga-Episo na sila gibalaan sa Dios, pinasikat sa ilahang pagtuo sa Ginoong Hesus diha sa ilahang paghinulsol sa tanan nilang mga sala. So ang pagabalaan wala lang kini siya na tukoy sa mga tao nga nahimo silang balaan tungod kay ang simbahan mismo nagpili kanila nga mahimong kandidato sa pagabalaan o sa dihang adunay paghukom nga sila mahimong pagabalaan tungod kay dunay mga kwalifikasyon aron ang tao mahimong balaan sa dihang siya mahimong nakapasar sa maong mga qualification na siya giisip nga balaan sa simbahan o kini mao na kini ang tradisyon sa simbahan nga doon na sila yung mga gikonsiderar nga mga tao nga himuon nilang pagabalaan apan dili kini mao ang giingon sa Biblia nga ang tao babalaan pinaagi sa paghukom sa simbahan kundi ang pagkabalaan usa kini kahimtang nga diin ang Ginoo naghimong balaan sa usa ka tawo sa diyang siya naghinulsol siya mga sala ug nitilakod siya sa tanan niyang mga dili mayong buhat ug siya nagsugod sa bag-o nga kinabuhi ug ang pagtan-aw sa Ginoo sa iyang kinabuhi dili na hinukman apan usa na ka pinasaylo o hinigugma ni Kristo Hesus. Mao kani ang pagkabalaan sa biblikanhon nga pagsabot sa biblikanhon nga paglantaw.